May adlaw mga bata, aniya na kita sa atong asignatura nga aral pan sa grade 1 sa module 3 sa quarter 1. Ang uluhan sa atong pagtulunan karon mao ang akong pagdako. Niining pagtulunan nga atong pagahimon karon, inyong makatunan ang mga mosunod. Una, makumpara ang kausaban sa lawas sa hayop ug tawo. Ikaduha, masunod-sunod ang mga hulagway sa kausaban sa pisikal nga porma gamit ang timeline. Ikatulo, mahulagway ang kausaban sa kaugalingon gikan sa pagkatao hangtod sa kasamtangang pangidaron. Okay, ato ng sugdan. Nakita nato dinhi ang nagkalain-lain nga larawan o hulagway sa kausaban sa pagdako sa mga batang babae o lalaki. Karon mga bata, ato kining isunod-sunod. Tan-aw nato ang unang porma sa usa ka bata kung siya bata pa hangtod sa iyang pagdako. Sige, mga bata atong sugdan, hain kaha niini ang una nga porma sa usa ka bata, no? Kung siya gikan sa iyang pagkahimugso hangtod na sa karon niya nga pangidaron. Sige, pinaagi sa pagbutang nato og numero nga usa ngadto sa 4, atong makita hain o masunod-sunod nato ang mga hulagway sa kausaban sa mga bata nga gipakita dinhi sa ato hulagway. Sige, sa atong pagtan-aw ug ato kining sutaon kung hain kaha ni ana ang una nga hulagway sa usa ka bata diin gikan sa iyang pagkatao. Ato kining butangan og numero. Okay, nakita nato nga ang unang hulagway nagagikan kini sa pagkabata sa usa ka batang lalaki. Nabantayan nato ang iyang kadakon ug ang kaya niyang buhaton. Ang kayang buhaton sa bata gikan sa iyang pagkahimugso, muhilak lamang kini. Dili kini makabalo mo istorya. Muhigda lang kini og dili makatindog kung siya lang. Apan sa kadugayan sama na siya niini nga mo tuon na siya og kamang. Pag-abot sa pipila ka mga bulan o tuig, mudako na siya, hain kaha niya na ang hulagway nga mosunod. Okay, mao kana ang ikaduha. Sa mga adlaw nga nang labay, mudako ang usa ka bata gikan sa iyang pagkamang, magtuon na kini og tindog hangtod nga siya makalakaw. Okay, mao na kana ang ikaduha. Ikatulong hulagway, hain kaha niya na. Mao kana ang ikatulo. Pipila ka mga bulan ang mulabay hangtod mudako kini og mamahimong kabalo na siya nga magdagandagan sa gawas. Dili na siya mahadlok, kabalo na siya mo istorya, ug aduna na siya mga higala, no? Ug makipagdula na siya sa iyang mga higala sa gawas. Ang ikaupat nga hulagway, mao kini. Yan ang mga idara, kabalo na siya nga mo sulat sa iyang ngalan. Kabalao na usab siya nga mo tabang sa mga buluhaton sa panimalay. Tungod kay ang bata ni nagkausab ang iyahang porma samtang siya nagdako. Ang iyang pisikal nga porma nagkaustro kini, no? Ang iyang gidakon ug ang mga butang nga kaya niyang buhaton. Sige, tan-aw nato ang mga hulagway nga nagpakita sa
dako sa usa ka babatang babay. Sige, hain ka diya ang una. Butangan natong numero. Pareha sa atong nakita sa itaas, ang bata, ang baby, gikan pa sa iyang pagkatao, dili pa kini kabalo nga mo tindog, no? Dayon, mudako na siya, ug mamahimo na siya, makabalo na siya nga mo tindog ug mulakaw. Then, pagkahuman, nidako na ang iyahang lawas, o niabtik na, no? Maayon na siya kaayo nga kay pag-istorya, mao nga duna na siya mga higala ni anang mga panahon na. Ug ang katapusan mo ang kasamtangan niyang pangidaron na kung diin siya dako na. Okay. Sige, na sunod-sunod na nato ang mga hulagway sa mga bata gikan sa ilang pagkatao o gikan sa ilang pagkagamay ngadto sa ilang kasamtangang kadakon o pangidaron. Okay, so magtuon kita mga bata, ang sa atong nakita sa mga hulagway, ang kada usa ingon man bisan pa man ang hayop makasinati og kabag-uhan, pisikal nga porma sukad sa pagkatao padayon ang kausaban hangtod sa kasamtangan niyang pangidaron. So ay sa kausaban sa pisikal nga porma nila dodong ug inday, nagkadaghan usab ang kayang buhaton sa matag usa tungod kay nagkalig-on ang ilahang mga muscles o ang ilahang mga kaunuran o kabukugan sa ilang lawas. Ingon man nagkadaghan usab ang panginahanglanon sa usa ka tawo sama sa pagkaon ug mga gamit sa lawas. Okay, karon atong sutaon usab ang usa ka hayop. Aduna kitay nakita dinhi nga mga agila. Kung atong tan-awon ang kausaban sa usa ka agila, magsugod kini sa usa ka itlog. No, samtang ang itlog ilumluman, muhinay-hinay kini og develop o may mamahimong piso sa ilalom og mapusa kini. No, mapusa hangtod nga aduna na siya'y balahibo. Aduna na'y kusog ang iyahang mga tiil. Makatindog na kini. Ug ang ikaupat, mamahimo na siya o aduna na siya mga pako nga mga tagas ug magtuon na kini sa pagdupad. Okay. Sa atong pagtandi sa kausaban sa usa ka tawo ug hayop, sila man usab ang mga hayop man usab adunay mga kausaban sa ilang mga pagdako. No? Adunay kausaban. Kung atong itandi gikan sa sinugdanan ngadto sa iyang kasamtangang edad, dako kaayo kini og kausaban. Okay. Karon atong ipakita ang mga kabag-uhan sa pisikal nga porma ni Dodong. Mao kini ang una. Sa dihang bata pa siya, nakita ninyo nga dili pa siya kabalo nga mo tindog. No? Mao gani nga nagakamang siya kay dili pa lig-on ang iyang mga tuhod. No? Dili pa niya kaya nga mo tindog, matumba pa siya tungod kay dili pa lig-on ang iyang mga kabukugan. Mulabay ang pipila ka mga bulan hangtod mamahimong tuig, maghinay-hinay na kini siya pag tuon og tindog. Ang uban nga mga bata mukabat pa, no, maggunit-gunit, matumba pa sila, pero sa kadugayan mulig-on og maanad na sila og makatindog na gyud og makalakaw nga maurang usa. Sunod, mudako pa kini ang iyang lawas, ang iyang gitas-on, mutaas pa ang iyang kadakon, mudako pa ug mamahimo na siyang usa ka bata nga aduna nay mga kakayahan nga pagabuhaton ug
Pag-abot niya sa iyang pagka-6 anyos, siya adunay kakayahan sa pagtabang sa mga buluhaton ug sa mga eskwela ug mga pagtuon. Okay. So atong ipakita karon ang kabag-uhan pisikal nga porma ni Dodong ug ang iyang kakayahan o kaya niyang buhaton sa kasamtangan niyang edad. Okay, matud pa ni Dodong. Ako si Dodong, kaya na nakong magdula og basketball. Kung atong itandi, ang porma o pisikal nga porma ni Dodong ni adtong bata pa siya ug sa kasamtangan niyang edad, unsa man ang atong nakita dire, aduna bay dako nga kalahian o kausaban o kabaguhan o wala? Aduna, no? Aduna dako kaayo og kabaguhang ang makita, kabaguhan ang makita sa pisikal nga porma ni Dodong. No? Okay, kung atong tan-awon, gikan dinhi, wala pa siya buot dinhi. No? Apan dinhi, ang iyang mga muscle o ang iyang mga kabukugan, abtik na kaayo nga modula, mugunit og basketball ug kabalo na siya nga manalipod sa iyang kaugalingon sa panahon nga magdula siya. So, dinhi sa una, wala pa siya kakayahan, wala pa siya mabuhat. Apan sa kasamtangan niyang pangidaron, dako na kaayo ug daghan na kaayo siya kaya nga buhaton. Siguro kung kaya man niya magdula og basketball, kaya na sad niya nga motabang sa paglimpyo sa ilang balay. Kaya na niya nga mamukbo og mga tanom. Kaya na niya nga musulat sa iyang ngalan. Kaya na niya nga mubasa ug kaya na niya nga tabangan si Papa sa mga buluhaton niini sa ilang panimalay. No? So dako kaayo og kausaban sa pisikal nga porma ni Dodong gikan sa iyang pagkahimugso ngadto sa kasamtangan niyang pangidaron. Ang atong makita dinhi og matagad nga aduna gayoy pisikal nga kausaban sa matag porma sa bata, no? Adunay kabag-uhan sa pisikal nga porma o hitsura sa isa ka bata, no? Okay, next. Karon ako usab ipakita ninyo ang kabag-uhan sa pisikal nga porma ni Inday. Kini ang una, baby pa siya. Hangtod ni dako-dako na siya. O, nitaas na ang iyang buhok. Mutindog na siya. Nidako na po ang iyang lawas. Okay, siguro ang iyang sinina, dili na maigo. Tong baby pa siya. Ikatulo, mas nitaas pa ang iyang buhok. Kabalo na siya manudlay. Kabalo na siya maligo nga siya na lang. Okay. Next, ang ikaupat, mauna ang iyang kasamtangang pangidaron. Siguro karon nga pangidaron niya kay nagskwela na siya, sama kaninyo, no? Okay, nagdako na pod ang iyahang, nitaas na ang iyang katason, nidako na ang iyang lawas, o kana ang kausaban sa pisikal nga porma ni Inday. Sunod, sa taas nga bahin, gipakita dinhi ang kabag-uhang pisikal sa porma ni Inday. O gipakita usab dinhi nga kung ato kining itandi, makita nato nga paminawa si Inday sa iyang gingon. Ako si Inday, kaya na nako mutabang sa buluhaton sa balay.
Mao kana si Inday niadtong bata pa siya, wala say ka baluan nga trabaho, dili pa niya kaya kay mag-uha-uha lang siya, no? Bisan gani sa pagkaon, no? Sa baby pa siya, ang iyang ginakaon kay gatas, no? Dako kaayo og kausaban. Apan karon, mukaon na siya og burger, mukaon na og mga pagkaon nga gahi. Okay, naagayoy kausaban ang matag usa kung siya mo dako na. Sa gikaingon ko na, ni dako na ang lawas, ni taas ang katason, o bisan sa mga buluhaton, kaya na niya nga mabuhat ang pagbuhat sa mga buluhaton sa balay. Okay. Gipakita sa timeline nila ni Dodong ug Inday ang kausaban sa panglawas subay sa ilang pagdako. Kini nagsugod sa dihang gamay pa sila o pipila pa kabulan human sila gipanganak hangtod sa ilang kasamtangang pangidaron karon. Sama kaninyo, no? Ingon man ila usab gipakita ang mga butang nga kaya na nilang buhaton. So, sa atong nakita sa timeline, hain ba ni adto ang timeline? Katong mga hulagway nga atong gisunod-sunod na nagpakita sa ilang kausaban, mao kadto ang gitawag og timeline. Kamo man usab mapakita ninyo ang inyong timeline sa kabag-uhan, sa pisikal nga porma sa inyong lawas. Matandi ninyo kini. Nasa baby pa ka, kay wow, ka-cute na ko. Nya ni dako na ko, ka-cute pa jud. Hangtod nga karon ay gwapa di ko pagka dako na kasagaran sa karon na nga pangidaron, no? Kasamtangang pangidaron makita na, no? Okay, matandi nato ang atong mga hitsura, ang kadakon, tong baby pa payat di ay, pero karon na dako na. So, asa man na ninyo mapakita ang pagtandi ni ana? Makita kini sa gitawag og timeline. Mga pagpakita o pagsunod-sunod sa mga kabag-uhan sa pisikal nga porma, no? Mga hulagway nga nagsunod-sunod, mao kana ang gitawag og timeline. Okay, karon isulat ang tubag sa araling panlipunan sa inyong module. Okay, sa mga pangutana na nga mahitungod sa inyong nabasa na ug nakatunan. Okay, una, unsa ang mga kabag-uhan sa pisikal, sa ilang pisikal nga porma? Unsa daw? Sa gikaingon ko na kaganina, nidako ang ilang lawas. Nidako. Nitaas ang ilang katason. Unsa pa? Sa pajud naligon ang ilang mga kabuko, unod o kabukugan. Mao kana ang mga kabag-uhan sa ilang pisikal nga porma. Ikaduha, sa unsang edad nila Dodong o Inday nagsugod ang timeline. Kano sa mo to nagsugod? Sa atong nakita sa picture. Sa hulagway. Nagsugod kini sa ilang pagkatao o pipila ka bulan gikan sa ilang pagkatao ngadto sa kasamtangan nilang pangidaron. Ikatulo, kanus-an nahuman ang timeline. Nahuman ang timeline sa kasamtangan nilang pangidaron nga sila nahimo ng 6 years old o unong katuig na didto kini human. Ngano kaha nga adunay kausaban sa ilang porma? Ngano kaha sa imong tan-aw, no?
Okay, tungod kay samtang ang usa ka tawo nagdako aduna gayud kini kausaban aron aduna kini kausaban aron mabuhat niya ang mga butang nga pwede na niyang magamit sa iyang pagkinabuhi sa iyang pagdako. Maunga kinahanglan nga masabtan nato kana nga ang kada bata o tawo mudako gayud kini ug aduna kini mga kausaban sa ilang mga formang pisikal. Okay. Alangan no, magpabili na. Bibi niya, putot lang di kay gihapon. Pwede di ay na. Dili. Tungod kay, iandam ang lawas, no? Iandam. O ka na nga, magdako ka na, tungod kay, pagpangandam ka na sa ilang pagiging hamtong, no? Para mahimo na silang hamtong, makaya na nila tanan ang mga kaya nilang buhaton hangtod sa ilang pagpakabuhi. Ikalima, tanan bang tao ang adunay kabag-uang pisikal nga porma? Ang tubag? Oo, ang tanan tao. Dili lang kay si Inday, si Dodong, siya. Okay. Ako, ikaw, siya, o kitang tanan, tungod kay ang tanan tao adunay kabag-uhang pisikal nga porma samtang siya magdako. Nasabtan ninyo? Okay, karon magbansay pa kita. Ang kada tawo makasinati og kausaban sa ilang pisikal nga porma. Okay, karon isunod-sunod nato ang mga hulagway ni Inday, sukad sa gamay pa hangtod sa iyang pagdako. No, isulat ang numero nga usa ngadto sa upat sa sulod sa lima. Buhata kini sa inyong aralpan nga module. Sige daw, atong sulayan. Okay, mao ka na ang una, natural. Kay baby pa siya, nagkamang pa. Baby pa jud na, kay nagkamang pa man, no? Okay, ang ikaduha. Kana. Tungod kay, mapay pagtuon niya og tindo. Ikatulo, dako na siya. Og ang ikaupat, mao ka na. So, marunong na ta, no? Hawd na ta nga mag-tanaw sa mga hulagway, no? Sa pagsunod-sunod sa kausaban sa formang pisikal ni Inday. Next, ikaduhang buluhaton, idibuho ang malipayon nga naong sa kahon kung husto ang hugpulong, no? Kung husto og sakto ang gipahayag dinhi ato kining butangan og malipayon nga nawong og masulubon nga nawong kung dili kini husto, no? Sayop kini masulubon alangan pag sayop ang gisulti malipay ba ka o masulubon. Butangan kini nato og masulubon nga nawong tungod kay ang gipanulti unya din na kung kini sayop ibutang nato ang masulubon nga nawong. Inyo kining buhaton sa inyong mga module sa aralpan. Una, walay kausaban sa pisikal nga porma ang mga tao ug hayop. Ang tubag, mangutana ko. Nganong masulubon man nga nawong ang atong tubag dinhi? Tungod kay giingon niya nga walay kausaban. Sa atong natun-an niingon nga ug atong namatud-an nga aduna gayoy kausaban sa pisikal nga porma ang tawo ug hayop. Busa ang isulti nga pahayag dinhi sa unang bilang kay sayop. Busa ni tubag kita og ni dibuho kita og masulubon nga nawong. Ikaduha, timeline ang tawag sa gigamit aron sa pagpakita sa kausaban sa pisikal nga porma.
Kung sakto, atong i-drawing ang malipayon nga nawong. Kung kini sayop, i-drawing nato ang masulubon nga nawong. Unsa kaha ang maong tubag? Malipayon nga nawong. Tungod kay sa gikaingon ko na ang atong gigamit kaganina sa pagpakita sa kausabang pisikal nga porma ni Inday ug ni Dodong ni gamit kita og sakto timeline. Ikatulo. Si Dodong ug Inday ra ang mga tawong adunay kausaban sa porma sa lawas. Tinuod ka na, sakto ka na o sayop ang tubag. Sayop. Anong sayop man? Si Dodong ug si Inday ra di ay ang adunay kausaban. Si Dodong ug si Inday ra ba ang atong napamatud-an kaganina? Dili. Tungod kay kitang tanan tao adunay kausaban. Bisan pa man ang hayop, adunay kausaban sa formang pisikal. Busa, ang giingon niya nga si Dodong ug Inday ra ang mga taong adunay kausaban sa forma sa lawas, sayop ka na. Busa, ang atong tubag kay masulubon nga nawong. Ikaapat, subay sa kausaban sa formang panglawas, ang pagdaghan sa kayang buhaton sa matag usa. Sakto sayop. Ang tubag, sakto. Tungod kay sa pagdako og pagputro sa pisikal nga forma sa usa ka tawo, kaya na niyang buhaton bisan ang mga mabuhat nga mga buluhaton. Ikalima, nagkadaghan usab ang panginahanglanon sa matag usa samtang kini nagpadayon sa pag-usab. Sabtan? Sa daw ang tubag nini, nagkadako daw ang panginahanglanon. Sakto sayo. Sakto. Busa mo. Answer kita og malipayon nga nawong. Tinuod ba? Tungod kay nagkadako usab ang panginahanglanon tungod kay kung ikaw mudako man usab ang imong lawas. Ang imong sinina dili na mahusto. O di, magpalit na sad ka og mga sinina nga sakto nimo. So, magkadako gayud ang imong panginahanglanon. Magkadako ang panginahanglanon nga naman kay mo eskwela ka na, no? Di lang pagkaon ng imong gikinahanglan og medisina, kundi adunay panginahanglanon na sa eskwelahan. Unsa pa, mga sinina sa nagkalain-lain nga okasyon, di ba? Okay. So, ang atong natubag nato ang mga pangutana, no? Ug nasabtan nato nganong nagtubag kita og masulubon og malipayon nga nawo. Magbansay pa kita. Unang buluhaton. Isunod-sunod ang mga hugpulong mahitungod sa agila. Sukad sa gamay pa hangtod sa iyang pagdako. Buhata kini sa inyong module sa Araling Panlipunan. Okay. Hain ka ni Ana ang una. Makalupad na ang agila. Mapusa na ang itlog. Naiitlog sa agila sa pugaran. Naiitlog sa agila sa pugaran. Nakabaton na siya og kusog. Hain man ang una, natural. Nagsugod kini sa itlog sa agila nga naa sa pugaran. Ikaduha, unsay naitabo? Okay, napusa ang itlog. Ikatulo, nakabaton siya og kusog. Ang agila nga magnanganga lang siya dili makatindog. Nakatindog na siya kay nakabaton na siya og kusog. Ug ang ikaupat mao ang agila makalupad na tungod kay aduna na siya og natubuan na siya tako.
Mao kana ang kabag-uhang pisikal, no? Pisikal nga kabag-uhan sa usa ka hayop nga agila. Karon, akong ipakita kaninyo. Kinakita nato ang mga hulagway. Dinhi natigulang na siya. Dinhi maupay pagdako. Kinder siguro siya ani o grade 1. Dinhi naulitaw na siya. Dinhi baby pa. Dinhi nana siya'y trabaho o nagkaroon na siyang pamilya. Sige daw. Tanaw na to. Hain man niya na ang number 1 o unang bilang. Okay, natural. Ang atong tubag. Unsa kaha ang kuan, ang lolo. Mao kana ang katapusan nga ano. Sunod. Mao kana. Butang nato ang mga tubag be. Okay, ang una mao ang baby pa. Ang ikaduha, mao kana igo pa siya na ang iyang edad siguro mga 6 anyos. And then ang ikatulo, nag-college na siya. And then, ang ikaupat kay, papa na siya. Papa na. Doon na ni papa. Then, ang ikalima kay lolo na siya. No? Kita ninyo mga bata, ang kausaban sa usa ka lalaki nga ang gipakita dinhi sa atong ikaduhang buduhaton. Butangin ninyo kini og numero usangad to sa 5. Okay. Ang ikatulong buluhaton, unsaon man kini nato pagbuhat, paggupit og 5 ka importanteng hulagway nga nagpakita sa kausaban sa pisikal nimo nga forma. Idikit kini sa timeline, himua kini sa inyong mga module, no? Dayon, ipatanaw sa inyong ginikanan kung sakto kini. Okay. So, ang una, pwede ka mong magpakita ani nga. Aduna ako gipakita dinhi nga mga hulagway. Sige. Gipakita nga baby pa kamo. Mangita ka mong picture o litrato ngayon, ana, no? Inyong kaugalingon nga picture o retrato. Dayon, na siya. Then, idako na hangtod na ano siya. Dako-dako na siya, and then eskwela na siya. So, pwede ka ninyo nga buhaton ang maong mga pagpakita sa inyong mga kausaban. Pinaagi sa timeline nga inyong ania dinhi sa inyong mga module. Mabuhat ninyo og matandi unsa gayud ang kausaban ni atong na inyong makita sa inyong pagdako. Butangan ka ninyo ang mga kausaban sa akong kinabuhi. Kausaban sa dihang ikaw ni dako. Sunod. Okay. So sa atong mga nabuhat na nga mga buluhaton o mga pagtuon, mao kini ang angayan natong mahinumduman. Adunay kausaban sa pisikal nga forma sa mga tao ug hayop. Dili lamang usa kung dili kitang tanan. No, tanan tao ug tanan hayop. Ikaduha, mugamit kita og timeline aron ipakita ang mga importanteng panghitabo sa kausaban sa atong forma. Okay, mo katong inyong gibuhat, no? Unsa gani atong gamiton aron mapakita nato ang kausabang pisikal o forma, kausaban sa atong pisikal nga forma, mugamit kita og timeline. Ang timeline nagsugod sa bata ka pa, bata pa ang usa ka tawo o hayop hangtod sa kasamtangan niyang panidaron. Pananglitan si teacher, maghimo ko og timeline. Magbutang ko dito og picture na ko tong baby pa ko, then eskwela ko, dayon nag-eskwela na ko og college, then nag-asawa na ko, then karon nga lola na si teacher, hapit na malola. Okay, ikaupat, no? Aduna usab ka, usaban ang mga butang nga mahimo og
mahimo, no? Sa panglawa, subay sa kausaban sa mga formang pisikal nga forma. Adunay kausaban sa mga butang, no? Nga mahimo, no? Atong mga kakayahan. Okay. Karon susiyo na nato, basa ug sabta ang mga hugpulong. Isulat ang letra sa imong tubag sa araling panlipunan nga module. Kini ang ngalan sa hulagway nga nagpakita sa kausaban sa pisikal nga forma sa usa ka tawo gayop ang tubag. Okay, timeline natural. Ang gipakitang kausaban sa usa ka tawo nagsugod sa dihang kana sa daw kato nagsugod. A. Sa gamay pa siya. B. Kabalo na mulakaw. C. Kabalo na manarbaho. Nagsugod sa gamay pa siya o baby pa siya. Next, sa pagkausab sa pisikal nga forma sa mga tao, nagkadaghan usab ang kaya niyang buhaton. A. Sakto, tama. B. Mali, sayop. C. Walay hustong tubag. Doon na ba? Okay. Tama, sakto. Kay, ano man? Nganong sakto man ang atong tubag o tama? Kay, sa pagkausab sa pisikal nga forma, mudako usab ang tao, mudagko ang mga kabukugan o kaunoran, daghan na ang trabaho o buluhaton na kaya niyang buhaton. Kaupat, kini ang unang nakita sa mga hulagway sa agila. O, unsa daw ang unang nakita sa hulagway sa agila? Sa iyang timeline. A. Nakalupad na kini. B. Naiitlog sa pugaran. C. Nakabaton na kini og kabasko. Ang tubag, dunay itlog sa pugaran. Ikalima. Sa pagdako nila Dudong ug Inday, nakakatkon sila sa mga buluhaton sa balay. Sakto? A. Tama. B. Mali. C. Walay hustong tubag. Ang tubag, tama. Okay, magpalambok kita. Kompletohang mga impormasyon subay sa kaugalingon. Isulat ang tubag sa imong aralin panlipunan module. Okay, so ang inyong isulat dinhi mao ang impormasyon sa imong kaugalingon. Ha? Nagbutang si teacher dinhi og mga pananglitan. No? Ako si Jose G. Santos. Natawo ako ni adtong kita ninyo, yang birthday on adlaw na tawhan. Nakakaton ako sa paglakaw sa Pangidaron nga. Kasagaran sa mga bata nang nakakaton sila sa paglakaw sa Pangidaron nga usa ka tuig. Nagsugod ako sa pagtuon ni adtong 4 ka tuig sa daycare, no? Nakakaton ako sa pagsulat sa akong ngalan tungod kay gitabangan ako ni kinsa man tabang sa inyo, si mama or kung pwede si ate o isa pa papa. Karon 6 anyos na ang akong Pangidaron. Kaya na nako nga, unsa man ang kaya niyong batonon sa balay. Pwede manghugas ng plato, manilig, maglampaso, unsa pa ba? Magkaya na ba manglaba? Kung unsa lang ang inyong kaya, mao kana ang inyong isulat. Karon, mamalandong na kita ni ining module nga inyong nakatunan. No, sa atong nakatunan nga mga pagtulunan, ang pisikal nga kausaban sa lawas ug sa hayop, sa mga tao ug hayop, subay sa mga kausaban, nagkadaghan usab ang mga butang nga kaya niya atong buhaton. Ingon man, nadugangan usab ang imong mga panginahanglan. Nakatunan na usab nato ang paggamit sa timeline. Diin gipakita niini ang hulagway sa hayop ug tao gikan sa pagkamugna susama sa itlog o itlog sa pugaran o sa gamay pang bata hangtod sa kasamtangan nga Pangidaron. Okay, mga bata, nakatunan na nato ug ato nang nahibaluan ang mga kausaban sa atong lawas o forma sa ato ang pisikal sa leksyon nga atong gitun-an. Ang akong pagdako. Timan ikini ninyo aron ang tanan ninyong nahibalaan magamit ninyo sa sunod nga mga pagtulunan. Ug
dili na kini ninyo mahikalimtan aron sa panahon nga adunay mangutana kaninyo makatubag kamo sa saktong tubag ug dinhilang kutob hangtod sa sunod nato nga mga pagtulunan. Bye-bye!